kaninyo na dunay mga balatian, sakit, ngayon kinapapya o ngayon kinahambing. Asa mga partis ng lawas, itapiot ko niya ang inyong usa nga kamot. Samtang ang atuang usa nga kamot atong ipahiyaw ato sa langit. Kung mga kita, hiling blessing sa Ginoo. Paguman ni mong hiling nga Panginoon, ang tanan ninyong mga religious articles, mga krusipiyo, imahin, Biblia, mga kandila, at ang sabwagan sa agwang pindita. Lakip na ang atong kaugalingon. Kung maunay mensahe ni Mama Maria dito sa lingkod, sigit sa maghalad siya pag-ampo o sakripisyo, iyang hatagan o bendisyon. Karon, palingkod, please all stand. Ilahan sa goma kami gano'n bendisyonan mo, oh Mama Maria, among Panginoon. Mama Maria, kay ikaw man na inahan sa goma, kami gano'n bendisyonan mo, oh Mama Maria, among Panginoon. Huwag na ayos sa Diyos sa dinay, huwag impin na kahayuban. Unta pinagi sa kapaliyaw, pag-ampo sa atong mahal nga Maria sa lingkod. Kinagtanan. Mama Mary, pray and bring our prayers to your Son, Jesus Christ. Alpero, mga pari, matre, monghe, runners o mga laykon, unta sa mangyan sa kalangan, itabagawalan o giyaman, haros sa kalunay, o sa tanang panahon manasigo, maligo na magkanunayan niya sa pag-alagad, uban sa malaro pag-ampo pagmahal ni Mama Maria sa Ginoo. to your Son, Jesus Christ. Kinagtanan. Mama Mary, pray and bring our prayers to your Son, Jesus Christ. Alam sa mga langit sa simbahan, sa libuong kalibutan, ilang na sa atong santo pamamagitan. sa pag-awit nato sa pag-ampo sa katawhan sa
sa matag adlaw ug gabi. sa matag adlaw o gabi. Ikaw nga inahan, Ikaw ang inahan. ug rayna nga magbalantay sa among pamilya ug panimalay. Kailan sa matagbalay sa among pamilya o palimalay. Diyahi kami, mahal nga inahan. Diyari kami, mahal na inahan. Panaligdi kami sa mga kadalaghan, Panaligdi kami sa mga katalagman. sa sunog, Sa sunog, gubat, hubat, lino, ilo, bagyo, bagyo, hila, hilat, kawan, kawan, adiksyon, adiksyon, o sa tentasyon sa lawas o kalag, o sa tentasyon sa lawas o kalag. o putli nga inahan, O tuloy na inahan. lantawa sa kanunay, Tatawa sa kanunay. ang mga miyembro Ang mga miyembro sa among pamilya, sa among pamilya. sa ilang pagmanaw, Sa ilang o pagpanaw. ingon man sa pagpauli, O ingon man sa pagpauli. Nagyapi usab kami kanunay Pagkami usap kami kanunay. sa sagrado nimong gapa, Sa sagrado imong kapa. aron mahilayo kami Aron nagayod kami. sa kadawa o kasalanan, Sa kadaon o kasalanan. ug iampo mo kami O iampo mo kami. sa atong mga gagahon, Sa atong mga gahon. aron usab magsilbi kami kaniya, Aron usap magsilbi kami kaniya. sigon sa lakdag sa iyang grasya, Sigon sa lakdas sa iyang grasya. hangtod sa katapusang oras, Hangtod sa katapusang oras. sa among kinabuhi. Sa among kinabuhi. Mama Maria sa Lindugan, Mama Maria sa libugon. iampo mo kami. Iampo mo kami. Amen. Amen. Please all be seated. Palihog, lingkod, balik, makayot, may solo. Masakit po, ikaw ang bugtong paglaho. Uminahan kung inahan, ako pang tugay kong samaran. Panginoon Maria. Oh, Salamat. Dagan kay salamat mga isod ko. Balik tanaw, pag-abot ng mga misyonaryo dito ka mga monghe. Amang lugar ito sa Lindogon, upaw, walay tubig, walay kahoy, walay tanong na mag-uwi. Apang taliwala sa tanan nga kalisdanan nga nagian na mo mga monghe. Ang Ginoong Diyos sa talangit ko nga, amahay, nagpatag siyang dugma, ngadto kang mga Maria, aron ipabuhagay, gani ka natong tanan, o gani di asya, hindi ka rin kanato si Mao Maria, nakigibos sa kanato, hindi mo higayon na palapalanta, si Mama Maria sa Lindogon. Busang isip pasalamat nato sa grasya sa Ginoong Diyos nga gihatag niya kang Mama Maria dito sa bungtod sa Lindogon. Kada adlaw dito may sorgo, dili lang hundreds, kundi thousands of thanksgiving letter nga ginhatagan o grasya sa Ginoong Diyos ubos sa pagpangama ng Mama Maria dito sa Lindogon. Palapalanta, pagbalik si Mama Maria. Busa may sorgo, diha sa kasadya o pagmaya. Dahil ko ang Diyos, uban sa pag-awit na to sa gozo sa bungtod sa Lindogon. Awit ko ta. Matupan lagi sa tuman. Guys, so singers sa ninyo. Tanan. Balik tanaw, pag-abot ng mga misyonaryo dito ka mga monghe. Amang lugar ito sa Lindogon, upaw, walay tubig, walay kahoy, walay tanong na mag-uwi. Apang taliwala sa tanan nga kalisdanan nga nagian na mo mga monghe. Ang Ginoong Diyos sa talangit ko nga, amahay, nagpatag siyang dugma, ngadto kang mga Maria, aron ipabuhagay, gani ka natong tanan, o gani
di asya, hindi karon kanato si Mao Maria, nakikipos sa kanato, ini Mao higayon na palapalanta si Mama Maria sa Lindog. Busa isip pasalamat nato sa grasya sa Ginoong Dios nga gihatag niya kang Mama Maria dito sa bungtod sa Lindogon. Kada adlaw dito may sorgo, dili lang hundreds, kundi thousands of thanksgiving letter nga gihatagan o grasya sa Ginoong Dios ubos sa pagpangama kang Mama Maria dito sa Lindogon. Palapakanta, pagbalik si Mama Maria. Busa may sorgo, diha sa kasadya o pagmaya. Dahil ko ang Diyos uban sa pag-awit nato sa gozo sa bungtod sa Lindogon. Awit mo ta. Among kalipay, imong pag-agi, tawag nga mong kakupayan. Ihapsay mo ang amok,